Welcome sa itong Palamay Drama. O magpasalamat ay ko sa atong mga listeners diha na permintiga suporta o paminaw sa atong mga ga-subscribe. Salamat kayo ninyo. So, sa di pa nato sugdan atong drama, magbasa sa akong mga comments. Pidil Kudas, nindot ni nga drama load, shout out from Malay-Balay Bukidnon. Salamat kanimo Pidil Kudas, layo kayo Malay-Balay Bukidnon. Tuso Uling, lingaw kaayo nga drama, shout out mi loads from Butuan City. Salamat kanimo Tuso Uling. Kang Wiumi, salamat loads pagbasa, nice drama. Kang Nura Tuso, makaana-ana jud ta. Aha, nice drama idol, lingaw kaayo mi diri from Iligan City. Danny Lopez, salamat idol sa pagbasa, makaana-ana na jud mi. Salamat kanimo Danny Lopez. Ug kang Ricky Sanchez, nindot jud nga drama, taga Jinsan mi, shout out. Salamat kanimo Ricky Sanchez. Ug kang Marites Tuso, salamat sa bagong upload idol, nindot kaayo. Salamat kanimo Marites Tuso. Ug kang James Katanis, shout out ni idol from Bukidnon. Layo kayo Bukidnon. Idnay Tubyas, lingaw jud from Bohol. Salamat kanimo Inday Tubyas. O sa itong gusto mag shout out ya, comment lang para mabasa na to sa sunod na itong video. Kung kinsa itong dili ganahan magminaw sa atong mga shout out, fast forward lang 3 minutes. O salamat kaayo sa naka subscribe Kung kinsa po tong wala pa naka-subscribe, subscribe lang. Ug salamat kayo. Ug ato nang sugdan atong Palamay Drama. Ako si Nato. Ginaingon, ayaw pala big tamay sa tao, naubusan mo kahimtang. Ubusan sa mong pagtanaw. Kaya basi mabot ang adlaw, nga ikaw mangidahay sa gugma sa tao, nga mong gitamay. Ug ikaw, kaya sa punya nga isa likway. Sakto rong oras ay Anthony Alice. Magtagdi ko niya pasakitan og sulti da. Ug iyan kong subton. Oy, asang going ro nato ni mo do, ha? Spotting man naman sa kaikan. Tay. Oh, asang going ni mo, ha? Asa pa, misitan sa kutay. Aron, makauyab na ko. Para makatilaw na kong Kung langit. kinsa ba'y pamisitahan ni mo katong alis nga, wag yung gusto ni mo, basta gamay. Ay, katagan, Oh, tay. oh. Hindi ba ko ni mo? Si Alice yun, may akong bibisitahan. Bright yung kita na. Ikatagan ka si Alice, may akong natuon. Pastila ni mo, oy. Unsa man taon ka na to. Wag yung kay laing babaeng nakita niya, ha? Nga, kanda mo yung bayhan ng sigihan mo panguyab. Ay, natay, mihay. Tatay, Walay gusto ni mo, ha? Kadaghan ka nagibastero niya. Usan sa niya kas bastero, daghan ka nagibasti bayhan, ha? Naghanan ng istorya, oy. Si Alice may akong gigugmatay. Busa, di ko kumuhunong. Hangtod nga iya kong sugton. Kaganihan ko din nagpaabot nga atubawon kong Alice. Pero amgi siya matubang na ko. Okay, salamat. Siya din nagpaingo din Hoy, animal! Onggoy! Kung sabi kasagihan mo balik din, he? Ha? Ni ako day, sa pamasin nga, dawaton ni mo akong gugma. Kabaga, bayan ni Mugnaong, uy! Giyang nanti ka nga, wako'y gusto ni mo. Bisa gamay. Magsige ka man gyapon balik din, he? Buutan na gini mo day eh. Da! Wa, gini ako paglaom ni mo day. Dili ang sama ni mo akong gipangita. Ang akong gusto ka ng lalaki nga titulado. Unya, anak o dato. Nakasabot ka? Ang ganahan ako ni mo kay buutan kay ka. Pero paita, ako na ikugma na ba't ako ni mo day? Mao ba? Naikog makagaday na ako na to? Pues, kini ay... Bali-bali to dong. Paros ko ni mo. Tamparos bitaw.
May ganing dukdukon sa material na naong nimo, aron mo samot nagkabati? Kadawag niya! Kay dili ikaw ang gipaabot ko nga mimisita nako. Layas! Na, maona ni Ron, ha? Hubag man kay na ang naong nimo igustang paro sa tonsilya. Wa na'y gusto ni mo bayhana, oy. Nagkaminos na ni mo kay tungod kay pobre ka. Busay pagkauwaw, oy. Ayo, inudo na imong naong taon sa babae nga nakatamay ni mo, ha? Ikaw nung mo makaluluyan ang imong gibuhat, do. Tungod sing gibuhat ako, tay. Nga gitamparos ko niya. Pugson ko siya sa pagkikalimot. Naksiyon ko siya diri sa akong kasing-kasing. Maubabay ran eh. Oh, lagi bay. Dako gusto ni Muslibit. Kung siya kunong imong panguyaban, ay di ka kunong niya pantusong dugay. Sugtong ka kunya dayon. Ang tinuod meron eh. Gwapa ba naslibit? Pero, wala ko'y gusto niya. Pero karon napagkita siya gusto na ko. Panguyaban ako siya. Buutan siya naslibit, di ba? Oo, eh. Kung isugot pa lang ko niya, pangasahood yun ako siya. Brigidangat ni mo. Pero, wala man siya pagtanaw na ako. Ikaw sila. Og matod niya, ikaw kuno yung ipaabot niya nga may manguyab. Oh, Gusa, ayaw palabi ang higayon na tubay na to. sige, sige. Pero gabi eh, mamisita ko niya. Kana, maaram din na. Kalimti to si Alice, oy. Silibit ang ipuli diha sa imong kasing-kasing. Tinadya ka nga may pagtanaw ka na ako. Basig na pugos ka lang, pamisita na ako na to. Noon Tungod sa gisulting rani ni mo. Noon, Sam, sa noon ka noon. Delibit kung sugton ko ni mo pisaan ako. Nga ikaw na ako higugbaon sa tibuok ko kinabuhi. Kabuturan na, kung sugton ko ni mo, pakaslan ta na yung kaslabing daling panahon. Tinuod ka na to? Oo. Pagkaslan ko ni mo, kanawaton ko imong gugma. Oo, delibit, oo. Sakto lang ko si edad. Busa, panahon ang musuod ako sa kinabuhing menyo. Kung ikaw, kung sugton ko ni mo, ikaw na tingali ang gitaganas kay tas-an ako, nga mahimod kong asawa. So, sige, sugot. Sugot. Sugtan ako. Oh, Dawat na akong gugma. oh, sige. Sige na delibit, sugot. Gisugutan na ka na to. Gidawat ko ng imong Sugot, gugma. Salamat. Salamat, delibit. Delibit. Neto, ay, inaya lang, oy. Sinaya? Paspasan ni mo, oy. Lain kay ginayon. Uy, lain kay tanawon. Virgin pa ba ako? Lain kay ginayon. Uy, masumos yun. Tanawon. Paspasan gid ni. Paspasan dyan di ay ni. Paspasan mo gid ni. Basta nga ni. Ana, di ay, Paspas gid ni. Ini. Ala. Pinaspasan gid ni. Ani. Agay. Ako niya kay pinaspasan gid ni. Pero na, imo ni nakuha ang akong kaputli. Bakas libaya gid ko ha. Di gani ko ni mo pakaslan, maghikog ko. Oh, libit. Mao kanya nato. Magpakamatay gid ko kun imo ko likayan. Maba. Nakuha na gud ko nimo. Agay, sakit ng gahapon. Uy, agay. Sige, agay ni. Ilang ay kabalang ka. Ikaw na kong pagkaslan. Oh, Ako sultihas tatay. Namamayo ko ni mo. Para magpagkasal din tang duha. Karoon nga nahuma namang kita pamahay do. Yan sa buta naman ang pizza sa inyong kasal. Malipayon ka na ba, ha? Oo. Basing na hinaya ka lang do. Kay bago para bagyan mo nakauyap ng libit. O diyan magpagkasal din kas mong babae. Tay, desidido na ko. Ako may nagkaunas pagkababayang libid. Hayad, oy. Ha? Hayad. Putli siya ako Kita, nakuha. no? Buutan siya ko. Busa, siya na akong pagkaslan. Hugot kay dong. Hugot. Pita. Virgin ka kay libit dong nga imo nakuha dong. Hugot lagi. Labi ka dong, no? Tik-ik di ay siya na. Tik-ik. Tik-ik, uy. Tikay angod. Tikay agi pagkahuman. Sinanay ni mo dong. Nga naman nanay. Murang ba ako nagsuod sa langob sa antawangan do. Paita. De, iyahagid ko. Excuse libit dong. Tik-ik libit. Nanay, wala eh. Wow, oy! Lingot pre! Iyahagid to. Iyahagid to. Kapait. Nahamgay nga na. Buset, di na ka musibog tay. Pakaslan ako sa libit.
Ako lagi ba nato? Tuas amo si Alice. Og iyo kong gipanin nimo, aron ingnon ka nga gusto siya magigsulti nimo. Saan ko na iyan tuyo na ko? Gimingaw ko na siya nimo ba nato? Gimingaw siya na ko. Karoon na lang. Be, ato na ko siya. Gusto mo kasi magkikita na ko. Mao ba? Mao ka na nato. Sukad ka lang nga, wa na magpakita na ako. Di na gyud ko ako, di na gyud ko makatarong og tuhog. Nats, gimingaw ko nimo. Baliw. Unya, sa may gusto mo mahitabo karon. Ha? Pasaylo ako sa akong pagdapat nimo adtong katapusan nitong katubang namisita ka na ako. Oo, ito kita para kan mo kaduha. Oo, atong right and left. Oo. Og nagbasol ko ato. Di ay. Og nangigayon na. Oh, Oh, gisugutan na ka. Gidawat ko na ang imong kugma nato. Alice. Sige na to. Ako na ko. Ang pagkataw. Itugyan ko na ni mo ang pagkababae. Kung bitaw ni. Lagi. Sige pa. Sige pa ba? Sige. Ay, kung dali-dali ka. Sige na. Trabaho-unon yan eh. Ay, Dot. Sa pamilya Duwas na bitaw ni. Agay, ginuot. Agay na to. Mau ba? Oo, mao na ang tinuod nato. Gibuwagan ko sa akong uyab human ko niya makuha. Kay may asawa man di ay siya. Adi ay. Oo. O gikan adto. Gimingaw na ko nimo. May lain din lalaki nga may agi mo. Pero, tikay ang lagi ka. Ha? Pagkuha na ko nimo, tikay ang lagi ka. Tikay ang Lison mataki kag ang. barong. Ha? Nagtakiang ko oy. Ang tiki. Ang Superman di ay nang imo. Katong akong uyab. Da, gamay ka itong animal. Mo ba? Ikaw yun. Ikaw yun ako. Eh. Man, Ikaw di ang para ning ako. ang katuloon tong iya. Busa, magpakasalta ha. Oo. Magpakasalta na to ha. Sa ba di? Pakasalta. Di ko. Ha? Kasubo ko. Kasluno naman ko. Kulo. May maabot kong asawa, Alice. Unsa? May maabot kong asawa. Hala no. Pero dili ko katuo. Naoy. Bakak man na. Ingna ko nga nagbakak ka lang. Dili. Kita ang pakasalgot. Ganahan ko kay dako. Kita na to. Nasa sinong si Alice, tay? Oo, naghilak mo na anak. Kay gusto ko no siya nga imo pakaslan. Anong karapatan ba siya nag-iningon, anak? Nga may maabot kong asawa? Ako yung gitamay kaniadto. Yan ang gigukod ka ng pag-ayo. Ang ako siyang pagkaslan. Kadaugan na nito siya anak. Ina nga ako li pakasal niya. Oh. Ha, igo siya ni ako na yan. Gidangat. Away, bundak ko lumisa. Oh, ha? Uy, nalaw malamisa, oh. Oh, lukot ka siya na. Ina siya nga ako'y pakasal niya na. Mahal ko nimo dili ba? Busa maluoy ka. Kita'y mapakasal. Ngay ginanato. Patay na ang gugma ko nimo. Ayaw pamugos. Kay wa na ko'y gugma nimo. Day. Ako lay pakasal ni mo, day. Tatay. Super mo siya, bundak na bisa niyo. Hala! Siguro po. Ginoo ko. Na anak Nabali ang lamisa. Ay, dili ko nimo noy. ang ako, anak-anak na ng tatay. Wala, Anak-anak di ko niya nimo, ako. oy, grabe, mabali sa ning ako. Matunga ning ako, noy. Gataw nga parang di mo. Alala, ginoo ko di ko anak. oy. Nato, ikaw lang, oy. Ikaw na akong hagdon magpakasal. Tamaluoy ka na ako. Mapatay ko kung mato ko sa lain. Labi na kasi mo tatay. Sige na, kita mapakasal. Kita na lang nato. Yes, tatay na. Dili ko, noy. May gamay pa siyang luna. Dili sa kong kasing-kasing. Apan, kasuno naman ko. Pusa, iigo na siya nagpako siya mga lupa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Miriam, ginaingon, huwag ko'y sarang bahandi nga ikatugbang sa imong kahimtang, kundili ang timos kong gugma o pagmahal. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, hindi na ko mahimong mahikalimtan. Dili lagi na ko siya kabit. Ako rin siya higala. Dili ko bugo eh. Nga di ko makasabot sa inyong linihukan. Ha? Minyo na ta? Wala mo kundat kagyapon og laing laki? Usa? Hala, Nabuag ka? Usa man ito? Ha? Ambot mo nag-away na sad sila si ma'am ug sir. Dili ka buto sa kong isulti. Hala, sige. Magbuot na. Mao kami gid ba? Basta masakpan na tika, nga dunay laing kuyo ka laki, muingon ka dahil og buwag. Salig ka lang kay dako ko gusto nimo. Oh, wala ka. Kung di ka mo tuo sa kong gisulti. Ako ganiyon niya maglagot na. Tinudon yun akong pagpangabit. Ma'am, sir, andam ng inyong pagkaon sa lamisa. Kamoy kaon dito. Nawa akong gana. Oh. Asa naman ka? Hoy! Mga awal po ta! Sabali! Ato ko mo kaon sa was. Kaon yan imo. Buwag ka. Hala, Klaro kayo nga may kabit siya. Masakpan ko lang na sa akto nga magduwa og kayo. Mangambot na lagi ko. nga nang nagapit pansad si ma'am, sir. Uy, nga buutan man ka. Unya, gwapo. Doon na pag-inegosyo. Parehas mo ni ma'am nga doon na negosyo. Pero, paitas inyong pagpuyo. O, should mo'y kalipay sa usag-usa. Sundan ako di. Masakpan ko lang sila. Ay, kukaksa din eh. Sikawas, sa mong bahay day. Doon makakita niya. Isumbong ta si mong bana. Bahala siya. Total, nagduda naman siya nga may kabit ko. Padayon na naman. Gawas to sa iyo na, oy! Uy! Kaya amagin mo nagromansa sa gawas! Pati mong bana! Nasya! May gabit-bit siyang pistola! Sige! Ba't kaming duha, Adrian? Nasakpan na maging minimo! Ayaw, Brad! Dili pa ko gusto mamatay taong, Brad! Boy ko na eh. Boy ko, Mildred. Dato ayaw paglugnot. Kita nyo ang magpakamatay. Magpapatay ta sa kumbana. Kaya na ko'y gugmaan na niya bisag gamay. So, gisaan ako ni mo, ha? Nagilo, iban man gyud ko ni mo, Mildred. Yeah. Gimahal ko man doon ta ikaw, pag-ayo, ha? Usay sana ko ni mo! Ha? Oo, nga nung igo-igo naman kang tion-tion diya si mo pistola. Kaplita na yun ang gato, ana. At yami, Adrian. Pusila mi. La, salamat in taon kaayo, sir, nga wa ni mo sila dayon na og pusil. Di ko gusto, sir, nga mapriso ka. Buutan kay ka nga mahimong kriminal og mabilanggo. Nauna-una ko lang, Miriam. Nga dili ang pagpatay sa mga hayop ang sulbad sa tanan. Doon na pa mong laing babae nga sa hilom nagmahal ni mo, sir. Pero di lang siya angay ni mo kay pobre man siya. Kitsa man ang maong babae, Miriam. Ha? Kay siya ang ipuli na ako sa akong asawa nga miuban na sa iyang laki. Ha? Sige, sulti ko. Kitsa maong babae nga imong gingon. Ako, sir. Oh, Ako, sir, ang nagmahal og nahigugman mo sa hilom. Ako, Sir Adrian. Maaari bang Miriam! tanong matagal na kitang iniibig? Pero di na ko ipamugos ang akong kaugalingon ni mo, sir. Kadili ko angay ni mo. Langit ka samtang iutara ko. Nibiya siya. Di gid ko niya madawat kay problema ko. Kauuoy. Ako'y nauo sa kong kaugalingon sa kong pagtugan niya sa tinuod akong gipati. Mapahawa na lang ko din niya. Mubiyak ko din niya isip katabag. Aron dili ko na siya makita. Gusto ka gyud sa mong gibuhat, anak. Angay lang nga mo pahawa ka na dito. Aron dili mo na siya makita pa. Wadyo ko niya pungin yang nananghin kong mupahawa ko na Gusto sa daen niya nga mupahawa ko sa ila. Pero nahiluoy kay siya. Siya na lang yung usa sa ila. Kay waman sila'y anak ni Ma'am Mildred. Ay, ayaw na, uy. Ay, napagsigigisgot niya. Kalimti na siya, nak. Kay dili mo alang sa usag-usa. Labaw sa tanan, minyo siya. Bisag may biya pang iyang asawa, pan minyo gihapon siya. Dili mahitabo nga magkadayon mong duha.
Akala ko ay tayo ng dalawa magkasama. Isang ginsay bisita. Ikaw, Adrian. Aray, aray, so. Saan ka Saman? Di ba nakatultol ka man kung asa po yung akong katabang si Miriam? Oo. Okay, katabang po tao na siya kaniadto lang sa iyang nanay si Papa. Katabang to na mo. May undang na tao na pagpamiid dito sa mua kay tiguang naman taon kayo. Ano mo ha? Kung na ka magkitang Miriam? Mingaw ka? Oh, Brad. Ituyo ko nga malayo siya na ako kay maid lang siya. Kapan gimingaw na manuon ko niya eh. Well, kinili sulti na ako ni Brad. Bawata na sa Miriam. Kung madawat sa imong lamhan, nga makiglib-in kag babaeng pobre, si Miriam na lang. Kay may personal man na sulti na ako nga. Naigugma siya ni mo. Oh, Brad. Naigugma siya na ako. Oh. Busa ta na. Kuyogi ko nga to sa ila. Magkikita ko ni Miriam, Brad. Sige na, Brad. You were always on my mind. You were always on my mind. Bugos na bagyod ang imong desisyon nga moadto sa probinsya sa ila ni tiya nimo. Oh, Nay. Ato na lang ko dito eh. Basig adto ko dito ikita ang lalaki nga mo'y mahimo na kumpana. Sige, Nay. Ato na ko na yan. Kaya pagbiya, Miriam. Oo, uy. Kaya nang kinahanglan ko ni mo. Hala, si Sir Andre, anak. Sir Adrian, ikaw nini ah. Sukad ka lang ni Bia sa papanimay. Gimingaw na ko ni mo. Huwag dili may tabo nga masayop ko yun akong gibatiro. Naigugma ko ni mo, Miriam. Ikaw na ang ipuli ko sa maluibon ko asawa. Sir Adrian, Sir. Close my eyes and saw Miriam, Kalami, anak, Sir. Kakilo. ikaw ang ipuli na ko sa akong maluibon na asawa. Kaya, Pobre tuod ka pero nindot ka nga pagkababae. Sixtoria, Sir. Sir, salamat ha nga. Misugot ka nga ako ipuli ni mo sa mong asawa. Di ka magmahay, sir, kay mahal ta kaayo ka. Adrian. Adrian na isang pinako, okay? Ay napag-sir kay mag-live-in na ta. Oo, Adrian. Pobre man tuod ko, Adrian. Apan, timos ang gugma o pagmahal ko ni mo. I love you, Adrian. Going out tonight changes into something mother. The kind of dress going out. Wa man tuod mi makasal ni Adrian kay minyo siya. Apan malipayon ming duha. Ug nagpaabot na lang mi nga mataw ang among anak. Ang bata nga akong gisabak, ang bunga sa mong gugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lalin, inaingon, usahay ang atong kapobre, mao'y makaingon, nga musugot na lang ta nga mapuka ng atong kadungganan. Basta makakwarta lang, mao kinay nahitapos ang kinabuhi nga dinako mahimong mahikalimtan. Ako'y mapahaton sa imong linabhan dito sa ilang Ma'am Susan? O, nak, palihog lang ko, nak, ha? Og, nak, Domingo man ron, wa may trabaho ron si Sir Rufo nga bana ni ma'am. Hangyo og kwarta nila, be, para bayad na to sa kuryente, nak. Nanay, uy, mauwo kong sir, nay, uy. Si Ma'am Susana nalay atong hangyoon, nay. Basig masugot di ay. Ay, may pagkatihik mangguna si ma'am, good. Maayo to si Sir kay dali rang istoryahan. Sige, suwayi lang si ma'am. Kung dili gani mo sugot, sikretoha lang og hangyo si Sir. Sige, nay. Ako lang suwayan, nay. Hain mo nang linabadahan ni mo, ha? Ako nang ihatod. Doon na lang ko sa bahay nila ni Ma'am Susana o Sir Rufo. Naman ang auto ni Sir sa garahe. Wa di siya mulakaw ron. May unta og makahuwam ko ron da. Uy, labot sa suhol ining linabadahan ni nanay. Magdali ko. May miabli na sa gamay nga pultahan sa dako nga gate. Oy, Laling!
ikaw mo din eh. Sir, sorry ha. Nagtapis ra man day kag tuwalya nga. Gikang naligo, sir, uy. To pa man ko sa merkado ang katabang. O si ma'am ni mo, to tapos yung kwarto. To sa mong kwarto de. Naluya to gabi kay. Bang! Ay, hala! Hala si sir, oy. Ang imong gitapis nga tuwalya, sir. Natangtang, natagak sa sorry. ubos. Sorry, natangtang. Sorry. Oy. Haka, natangtang. Hala. Kabugdo siya, ha? Laro kay nako. Naghatod ka din sa mga linabhan? Ha, day? Oo. Si nanay manggod ang nang labay ni sir. Iya lang kong gisugo pagpatod. Hos na tapis. Ikaw day na laling? Si ma'am. Oo, ma'am. Naghatod ko gilabadahang nanay, ma'am. Hos ako. Uy, honey. Tapis dayo. Naunsa man ka, uy, nag-brief naman ka nga ni atubang ni laling. Dihala na. Higa, ikaw atubang diha ni laling ha? Magilis ako. Na hos mabubuan. Dali sa sud laling. Dayon diri. Wa ka pahuwaman ni Ma'am Susan? O wa sad ka makahigayon og sulti ni sir? O, lagi na uy. Ay, pastilan. Asa man in tao taani og ibayad sa kuryente, oy. Nga ang bayad sa labada, sakto raman sa atong konsumo. Sakti lang, nay. So, yan ako kuha mga akong uyab si Lando. Basig may kwarta siya. Sige nak, suwaye lang nak. Ingna lang karong tapos buwan na to ilisan. May gamay man tang pensyon nga madawat. Isip survivor pension ni anhing tatay nimo. Ako lang suwaya, nay. Sige, nay. Aris ako. Niyaman ko'y 2,000. Wami na sa niyo. Usa ka libo lang, uy. Para bayad na mas kuryente, good. Sige. Ang kaning daylaling. Kung makatigom na gani ko ba, nga na ugdak-udak ko, minyo niya taday ha? Dong, uy, mga play, una kong trabaho, uy. Di ko ganahang maminyo nga, wako'y kwarta, wako'y trabaho. Maiko ko nimo. Sige. Agad lang ko nimo. Nya. Manuri ta sa syudad ha? Uy, manuroy na sad. Lagi. Nya, manghagad na sad na siya musod tag lodge. Di pa lagi ko anang butangan Lando, uy. Unya, na kun makasal na ta, ba? Kaluoy sad sa imong uyab, oy. Gusto na unta siya nga magbinyo mo. Pero nagpanagan na siya kay way sakto nga tinigom. Uy, nay. Pero, magsige lagi siya og panghagad na ako nga iya kong kuan nun. Pero di ko, uy. Ang akong gusto na nga, anhanan ako itugyan niya ang akong kaputli kung makasal na mi. Husto ka gyud nak. Ayaw gyud una og isurrender ang bandera. Nay. Nay, taod-taod naman ang imong ubo, uy. Ipa-check up ta ka, anak. Wa man tay kwarta, nak. Anak lang ta sa sentro. Na may libre diha, di ba? Basig unsa na ng imong ubo. Ipa-check up ta gyud na, ha? Ginoo ko. Ato bang nako manang May ini mo. TB si nga, nay. Apan relax lang mo. Maayo ra na. Inom lang tambal ana para si mong baga. Bali duha ka buwan niya kay nahutan man taw tag stocks nga tambal diri taon sa sentro. Palit lang yan ninyo. Irestaan na mo ha. Bali nig duha ka buwan. Okay ra mo? Ay, pero Dok, wa man taon may kwarta, Dok. Ato lang ni pangitag paagi, nay. Ang importante nga, makainom ka og tambal. Palita lang una na ninyo. Balik-balik lang mo din sa sentro. Kung may mas tax tatang mga tambal sa baga, hatagan ko lang sa manang. Hindi gumagduha ka buwan, check upon ako siya balik. Kung dili pa gani siya, o guway alibyo ang iyang sakit, ma-additional lang po tag inom o balig upat ka buwan. Aron higpit yung maayo ang imong sakit manang, ha? Muadto ka sa ilang Sir Rufo? O, nay. Tuwa man rin sa Manila si Ma'am Susana. Si Seray na aron sa ila. Mohang ko niya kwarta, nay. Paliton ta ang tanan nimong tambal og mga vitamins. Sige, nak. Ingna lang si Sir Nak nga datadatahan lang nato ang kwarta nga iyang ipagamit. O, nay. Buhaton gyud ako ang tanan, nay. Aron makadako og kwarta nga magamit ta para sa imong kaayuhan.
Pila may human mo, Delaling, ha? 5,000 unta, Sir Rufo. Oh. Amo lang data-datahan, sir, hangtod nga maimpas. 5,000, no? 5,000. Oo, 5,000 unta, sir. Lakrahas imong bobso, Delaling. Oh. Tag 10,000 ginalang lakraha. Aha. Klaro kayo, wa kay bra. Oo, sir. Usara may akong bragod, sir, niya gilabhang nanay. Uy, sus, 5,000, no? Tana. Kuya na ko sa mong kwarto na. Ha? Ato tas kwarto na mong ma'am ni mo. Ato tabag sabot yung tarong. Tana, Delaling. Kada ka na ng kwartaha, sir. Oo, 30,000 ni. Ako ning hatag ni mo. Dako kay itong buhos mo, tag 30,000 ang tag 15,000 ang kada usado. Pikas po pikas. Uy. Why bayad ang 30,000? Ubos sa kakondisyon. Unsa nga kondisyon, sir? Patilaw ako kausanin mo. Ay, sir! Sir, mo kong ikakusot. Gihakan. Sir, ayaw ba kagilok, anak? Lagi. Pasukat. Pasagdi ko, pasagdi ko. Karoon pa ko magkasuway, ani, sir. 30,000 man din. Ayaw lang, sir. Lagi naman 30,000. May uyab na paya ko. Una ang 30,000. Hubuon tani. At ano mo sapot eh. Ang 30,000. Kanalay huna-una. Kanalang ay na pag-una-unas na itabo diri ha. Inuta ni mo bobs. Didi yung... Very first kiss. Pante. Dili. Kinikinsi. Tainta na. Nahupon na akong panti. Kinsi man. Cute ni mo. Karamihan. Kadako. Kataas, anak, sir. Mahadlok ko na, sir. Wa po kasuway. Makamatay unya na. 30,000, 30,000. Una-una ang 30,000. Dali, basta taro. 30,000. Mo gamay na, basta muna na ka 30,000. Mo gamay ni. Sige. Unsa? Mabdos ka? Og si Sir Rufo ang amahan sa imong gisabak? O, nay. Og mato niya. Dili ko kuno ni ipakuha. Kay wa sila anak ni Ma'am Susana. Oo niya. Ang imong uyab. Nagbuwag na minay. Misugot na lang sad ko eh. Gamay raman po itong iyaha ba? Sa dihang ako siyang gipatorjak. Wa ko malipay na uy kay gamay raman uy. Mas ganahan ko kang sir kay dako. Dako taog utang kabubot o ni Sir Nak. Kay siya ang naghatag ni mong kwarta permi. Og niya, naayo na gani ko sa akong sakit. Pero nak, dakong minyo si Sir. Kung masayod si Ma'am Susana, basin magbuhat siyag dautan diha nimo. Buhato na mo ang tanan nga dili may masakpan si Sir Nay. Og dili siya mahibaw nga anak ni Sir ang akong gisabak. Dili na ko ni ipakuha, Nay. Way lapot ang bata sa nga akong nahimo. Wa, Nay. Busa pagkatawhon ko yun ang anghel na ni asod sa akong sabakan. Natawag yun ang anak na mo ni Sir Rufo. Usa ka himsog na bata na lalaki. Mayo kay siyang pagkaliwat ni Sir Rufo. Dako sa dubunal ang among anak. Maiging pagkaliwat sa amahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si William. Inaingon, ang lalaki kung may makagusto o babae, buhaton gid niya ang tanan. Aron iya kining matilawan. Mao kining nahitabo ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Namisita ka sa adtong Charmaine? Wa ka tay gusto nimo. Di ko mahunong pa. Hangtod mauyab na ko siya. Dako kay ko gusto na mabiyahan na pa eh. Uy, ako ba rin mo dong? Kanang iyang inahan mo ay panguyabi. Hugot mo ba kay iyang inahan dong si Sabil? Nanasagaan na tayo. Pa, di ko anang Sabil. Uy, tiguang naman eh. Ay, kamunos na Sabil. May bagay pa. Ikaw lang panguyab niya. Porbida. Di pala ni mapilay nga ako dong. Wa na. Ibirahan ko na na. Kung mahimo pa lang. Manugod taong di. Pero, wa naman. Patay na taon kayo ni do. Uy. Sa buhi pa ta to ni anhing mama ni mo. Buhi pa si nanay ni mo. Oo. Padunik ba tayong ako Laki-laki lang. Kuan, tudlo. Tudlo. Oo, nagpilmi Bakasi pa. Bakasi. Ilaki-laki niya, Bakasi. At larang nga iho. Dako sa nang iho, ilaki-laki. Bida sa dinon. Sige lang. Hagbayra kong kinaon ni Bakasi dong. O di ay? Oh?
Ningon bagyod ko nilaging nan pag ko nilag ikaon aw inom og dugo sa biting itom. Para patuskig yun ko na pero wa mo yun buhi balik dong. Kapaitan. Pida, mura lang yun yung luya tao na eh. Luya nga nagsana luya. Ay, kunot na kayo eh. Paita, sige. Saya tulog ko ba eh. Saan naman ang imo? Hindi na makamanda. Hindi, nagyod. Ako mamisitar ko. Ni Day Charmin. Alin ko pa? Ikaw man ko ni Dong William. Oh. Tanas-taas dong, dali. Salamat na sa bila. Buutan na, gini mo na ko eh. Ay, ooy. Basta bisita gani nga gwapo sama ni mo dong. Buutan yun kay ko. Wala, klaro na Ang ni. gawas nga buutan ko. Awa ko dong ubos No. pa kay ko. Uy. Ugot pa kay akong angay, no? Tinuod eh. Pero kumidyante naman ka na sa bilo eh. Kumidyan ko taon. Ay, bugal-bugal na yung paa eh. Uy, sige na, dali na dong. Ato na taas na dali na yun dong, William. Hi, Mas Charmin. Ay, abot, asa to. Ay, sige, hisgot ato niya, uy. Ang bahin na atong hisgutan. Ibangas ka. Ay, sige na dong. Sulti na sa imong tuyo na ako. Kining, Sige na. nang sabil, kining nang, dili man ikay akong tuyo nang si Charmin man. Atay ni mo eh. Mangita ka man na nang matubang ni mo din eh. Ako na lang, God. Ako na lang digahis imong gugma. Lami pabaya ko sa kong anak doon. So, sampa niya nang, uy. Ay, pagmadang na ako, God. Pagsabil na lang. Nami sa tinuling na Charmin. Bus up kay paaw. Boobs pa imo. Uy, wala ka lain. Imo man ko nakitutukan ng maayo akong boobs. Sakto baya kay nasidakon dong unsa man. Dede ka. Ha? Didi? Oo. Uy. Di kay Dede lang. Patilawon patagyod ka sa akong paa. Tunga-tungas paa. Malipay ka adit tong. Kuya, wala ko na ni Guda. Sa tanaw ko, dami pa mo ka ng sabil. Pero, si Charmin imong anak, siya mo gaya ko nagustuhan ko. Ay, way gusto ni mo akong anak, oy. Mga uy. dili siya mo atubang ni mo. Ako na lang dong nakagusto man ko ni mo. Pusaktan ako yung nakuli. Tanas kong kwarto. Tana Klaro tayo ba? dong William. Klaro. Sindot ako ni mo eh. Gusto ka ni mo dugan dong William. Ay, Ikaw, ako ning hubuon. sige. Ganahan sa Uy, kumot ko. kabayo. Tuwad ta dong. Tuwad man. 69 tabi. Butuar ko ni mo, wala ko na ungo. Ang imong nang sa akong ubos. Kipagay ka lang na. Umutas imo na ko eh. Kada. Kung pati. Upon ko ning maayo. Apo ya. Ay, tagbawa na ko ni mo dong. Lipay kay ko ni mo dong. Ako nang. Salamat ha. Ako ba, mura magdadaot akong lagos. Yabag ba ko? Uy, lain kay ko. Pulipay kay ko, lipay busok pagikay ka. Karon nga may nahitabo na nato. Ha? Uy. O sa may tabo ah? Katukod. Magpakasal tas labing madaling panahon. Uy, bangas ka. Nang si Charmin man, siya may akong gigugma. Pag-iatay, tingay ka doon. Huwag ko ani, ikasal mong Charmin, kita'y maguna. Ha? Huwag ko'y gusto ni mo, wak nang sabil. O say, way gusto ba? Uy, way gusto nga perti ni mong nakadosmos imong naong sa ako. Moingon jud kang way gusto. Ikaw man mugos. Ikaw man nagpatuljak na mugos mo ka. Og di man ta uyab. Huwag ko mo diga ni mo. Imo rin kong gidretso og dadi ni sa mong kwarto. O nya, doon na may nahitabo na to. Busa kinahanglan imo gyud kong pakaslan ha. Kinahanglan gyud William. De Charmin. Mao ka na, William. Kinahanglan nga imong pakaslan si Mama Sabel. Kay may nahitabo na gud ninyo. Di na kinahanglan pagkaslan. Uy, kita'y mapagkasal. Ikaw man, tilaw-tilaw lang amo. Wa ko'y gusto ni mo, uy, William. Uy. Busa kamo si Mama Sabel ang magpakasal. Kamo, William. Paita ni pa, uy. Si Charmin magkita akong gusto. Ako napugos lang kong tuljak tinang sabil kay siya may mamugos.
Dong, pagtilaw ni mong sabi, lami man ka. Oh, Ulipay man ka ka. lami kay pligon pa kay siya. Kan lagi mo hubuan patuwaron mo ra gyapog leon. Ha, mo ba? Busok kay sa bil pa eh. Uwa pangignabil, Dong. Buwa pa kayo. Pulpita, Igo, natural igo, nga. Igo siya sa akob sa gunto gyapon eh. Di mo sa gunto ka muram sa nagdakay mo sa kabayo, taon. Mo sa pakasilin lang ng sabi, Dong. Ang inahal ng taon. Muna dapist kayo. Pakasilin sa bil. Ang inahal mo higugmaon. Kamu online pagkasal. Mao ba bay William? Hangtod karon? Ang anak pa si mong asawa ang imong naibgan ug maayo? Oh, sige, bestong. Lami agad Charmin eh. Kaning maligo siya, atangan ako siyang musuho siyang kwarto eh. Unya, ako siyang nilion sa bungbong. Suho siyang kwarto. Kaya ako maning girungagan. Oh, Akong buslo tagamay ang bungbong sa iyang kwarto. nyabay. Kita kagid sa tibok niyang lawas. Oo, kita ko. Lumigaw Cute pa kayo. Lutang Charmin tanawon eh. Unya, pino pagkisagbot. Ha? Ug ang duha niya kabob sa skang tuski ka ba eh. Lami alagi. Mao ba? Naman. Tuwa na laway ni mo. Lihok lang akong junior sa imong gisulti na. Ay, natuan ko sa mulaway yun. Ako eh. Natuan ko sa Ako mulaway. ra ba? Dugay na kay kong naibog alang Charmin. Bay William. Sultihan talang ka ha? Basta maatlan nga magkatagbo mi ni Charmin nga kamerang duha. Luguson ako siya. Unsa? Oo. Imo lugos sa si Charmin ba istong? Ani ko din magpaantaw. Kung magawa si Charmin sa banyo nga naligo, hindi kawas niya. Ako din busuhon. Kumusuhon niya sa siyang kwarto. Ala, may gawas sa siya. Kung nagtapis na si tuwalya. Klaro na kayo. Wa na panty. Misuhon siya siyang kwarto. Busuhon ako siya. Liliwan ako siya sa lungag sa bungbunga. Ang gihimo, lungag siyang kwarto. Gitang-tang na niyang. Gitapis siyang tuwalya. Uy. Wah, may atubang siya din sa akong kinilian. Uy, ang ginuwi. Nagapyod-hapyod siya siya. Dinis, sabil. Isundo ko siya sa kwarto. Pagdali ko. William, nga nang isod ba ka sa kong kwarto? Day. Gawas oy, nag-burless lang ba ako? Agin mo, day. Ay, William, ayaw pa. William, maluhoy ka. Ayaw ko dilapti. Asa kayo? Ayaw. Dugay na kung nagdumot ni mo. Ang mong bobos niya. Imo kinilihan ako. Ayaw. Ayaw, William. Ayaw pa. Lakad ako sa ibo, uy. Ayaw, William, ha? Di ko ana, mamatay ko ana. Ay, mamatay ka, uy. Basta, padayon ko gani. Ini, Si Charmin na kuyapan. Bahalang na kuyapan siya. Padayon na ako pagturjak niya. Charmin. Nakuha gid ako si Charmin. Ug igo lang siya paghilak. Kay pagka ulian siya siyang buot, nahibat na mangyaha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rowin. Ginaingon, dili ka magpapitad sa demonya, paingon sa imperno. Kundi ang demonya mo'y bitara, nga madamo sa langit. Mao kinimiyat mo sa kinabuhi, madilit ako mahimong may kalintang. Wow! Daghang guest na. May dining bayot nga nakasod sa club kay daghang mga kaila nga parokyano. Kanang ba kong misod? Maghubog naman na. Gipog nga siya sa gwardya. Kuno ulo na. Sorry lagi sir. Kay gidili din ni sa club nga musuod ang gusto nga hubog ng daan. Ganun na ko gamay, guard.
Pwede ko kay gusto kong malingaw. Sorry kayo sir. Papa ko sa akong trabaho kung pasudlon ta ka. Yawa, yawa. Oh, guard. Madam Connie. Sige na. Ako ni bahala niya. Sir. Rowan ang one. Oh. Gusto mo suot kay gusto kong malingaw. Oh, sige, Rowan. Sige, suot lang. Madam. Customer nga itong gikinahanglan, guard. Naipaw kong may patakaran taning club o gayo ka balaka. Ako'y manubag sa atong boss. Rowan, balik na. Suot na rin malingaw ka. Kadit sa driver, ha? Kay manaog mi. Hubog na ba ning akong kuyog da? Ay, tabang hinuon kog agak ni driver, bi. Paingon sa Mumbai. Sige, Madam Connie. Kasakit sa ko. Ay, ko. Kinsam ni bay akong limutan. Oh, Ready na mong breakfast. Anhin na lang ko nakapakanunsod sa kwarto. miss? Iman ko. Ni akas amo, gidaka ni Mami Connie ganilang kaadlawon kay hubog man kuno kaayo ka. Sige na, pamahaw na. Kay ako'y kasabaan ni Mami kung di ka maatiman. Kaikubyan ako ini. Pamahaw na. Ug human ni mo kaon, mahimong mo gawas ka dinhi. Kay makigsulti nimo si Mami Connie. Madam. Lingkod, Rowan. Karon nga, dili na kahubog. Mahimo bang mangutana kung ganong naingon ka niya to gabi? Lisod ka sa club kay gusto kang malingaw? Oh, gikasal akong girlfriend sa laing lalaki, madam. Oh. Gisakitan kay ko, madam. Oh, para babay? Naidaghan? Oh. Nako ihatag nimo. Aron dali na kang maka-move on. Kinsa man, madam. Ako, Mami? Yes, ikaw. Parehas mong duha si Rowan, di ba? Nagpakasal ang imong boyfriend sa laing babae. Mausap si Rowan, nagpakasal sa laing laki ang iyang uyab. Mas nindot nga kamong duhang parison, kay pulos mo mga broken-hearted. Mayo kay nakauli ka, Ruino. Ha? Wala ka biya kay Mendohas mama ni mo. Nga wakam uli pila kadlaw sabay. Ay, nagibundak ako nga, pay. Ruin. Laing kay paminahon. Ruino ka. Gusto na ko malimot sa nitabuan ko pa. Kasabot mi nimo anak. Pa, ambot nga no. May pagkaigo sa panak ni Cupido kung kasing-kasing pa. Siguro din may pasabutan na, Ruino. Kasal? O, Jira. Magpagkasal tang duha. Kay, parehas ta mga broken-hearted. At ipakita sa tugik relasyon nga, kita na sa pang malipay. May katulad kitang duha malipay. Di na ba, Jira? Nagkasalit ng duha. Ako ka ng asawa, Jera. Abi ni mo, Rowan, huwag yung makasabot na ako. Nga naman. Sa una ko lang pagkakita ni mo, nakagusto dayon ko ni mo. Men to bigil siguro ta. Kitang duha. Kay, parehas man tagkibati. Oh, Jera. Jera. Rowan, mahimo pang panguna to ang suga ng kwarto sa hotel? Sure. Karyot. Kaya akong pangkon. Unsa nakakaroon ng kibuhat ni Ron ni Chera? Lagmit? Langit na tagay na silang duha sa lawas ng kalipay.
Ako ang angay nga makaangkon kang Rowan. Ako. Lumsan ko sa pinong akong kaugalingon. Aron makatuog kog maayo, dili na magsigi ko na ako naon sa kipuhat nila ron doha. Jerasil. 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 Ay, sura ipasuod na ninyo. Hirap. Jerasil. Bertin pa ka. Isura ni Yati. Lagot ba tayo ni Ani nung isuda ipasuod? Sa puton tayo nung. Jerasil. Jerasil. Rowan, oban ko sa club. May nako kami si Jerasil, mama. Oban ko. Ma, nasuko ka? Iliko driver. Ma, sa club ang data? Sa motel ta. Ma. Pisti ka. Pisti ko. Pero gipaningot ka. Lahikit ka. Gahi. Nahibaw na ko diin mo si Mama Connie. Jerasil. Si Mama Connie ang hinungdan. Nga nung nagpakasal sa laing babae ang akong boyfriend. Unsa? Nagkita ko sa akong mga mata niyang gibuhat sa akong ex. Si Mama mo'y nangunay sa paghubo sa... Gusto na. Sagdi lang. Di na magpadaan sa demonya. Di na siya makapitan na to ngadto sa impyerno. Kita na yung mabira niya. Paingon sa langit. Asa kita paingon dyan, ha? Rowan? Sa simbahan. Unsa? Unsay? May nahimot ang kasalanan. Manimba ta. Mukumpisal ta. O bangit ang pasaylo sa Ginoo, Mama Connie. Nakainuklog sa Mama Connie sa nimo mo sa... O ipasaylo kaming duha ni Jera nga akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Belen. Ginaingon, pait kining babae nga mao'y makagusto og laki nga way gusto niya. Kay ang babae ang mangita og paagi nga siya mahilabtan. Bahala na lang nga inig kahuman, ikaw iya na lang pisagtan. Mao kini nga itabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kitsa nang naa sa sala ma? Si Jonas? Day. Halalakaw, ato ba nga? Ikaw ang tuyo, ana. Naunsa man taon ka maoy. Naibaw ba agad ka nga wako'y gusto ng tawhana? Imo king gipadayon. Ay, di na gyud kaganahang mo atubang anak niya, nak. Human ko na siya balibari sa iyang gugmama. Busa dili na ko moatubang niya. Ay, bida, oy, ako may sayangan na ning bata, oy. Gwapuhan gyud ko anak niya, oy. Ako na lang kay atubang ni anak, oy. Kung ariganin na siya mudigan ako, sugton kumandayon, ni ba? Arion ako, be. Bahala ka diha maoy. Basta ako, wa ko'y gusto ng Jonas. Si Leo, siya ang gusto ko nga mo'y manguyab na ko, ma. Si Leo, bikono, be. Wa mong pilingaw. Paminaw na ko ang panagsulti ni Mama og Jonas. Sorti sad si Mama, uy. Kung manguyab niya si Jonas. Kay tiguwang nakot siya. Samtang si Jonas batanon pa. Mauba ng Maria? Dili na mo atubang na ko si Belen? Ay, human na lagi ko nung kanya gibasted dong, uy. Busa, gusto ka, ako na lay panguyapi dong. Ha? Ay, ikaw ha, gitutukan mangguna ni mong akong dughan dong. Ay, ala, oy. Lakrara ba kay ni kay nipis ang akong gisulop nga si Dina. Unya, wa ko'y bra.
tuskig pa man di ay ka og boobs ng Maria. Kaayo, uy. Tuskig pa kay ni Dong. Kay ang ako rabi ang banang nagdidianis buhi pa siya. Kaya kana si Belen ko pagkatao na wa man na nako padidihan ako. Mong tuskig pa kay ni. Unsa man, gusto ka mo didi? Ha? Okay pa di ay nang imo nang? O pa na mangurayot? Uy, simbak ko kay gigam yun hinoon ako nigtawas dong. Wa pa yun ni mangurayot. Mura pa nig mamundong. Sakswayan pa nimo. Ha? Mao ba, nak? Nakadungog dagit ka sa among gipanagsultihang Jonas? Nakadungog giday ka nga nagkauyab na mo? Oh, maoy. Ogma, basig binuangan ka lang anang Jonas, ha? Basin og napugos lang na siya panguyab nimo. Kaya nagpakita man sa kagusto niya. Ay, kung iya man lang gali kong gibinuangan, nak, di na ko igsapayan, uy. Ang importante nga, maturjakan ko niya. Kay dugay na kay kong gimingog langit na ko. Bisag iya ka lang pangwartahan. Okay ra ka, ana. Ay, di gud mahitabong iya kong pangwartahan, day. Kay doon na siya maayong trabaho. Kada kay napugos siya og panguyab na ako, may nakita sab siya nga nindot diri na ako. Ugma, nak, manuroy Miss Gawas. Magtagay na Miss Lawas nung kalipay. Mao ba, ma? May nahitabo na gid niya ni Jonas? O, nak. As kang lami ang Jonas, nak. Super kang gidakon, chambo. Kutok-kutok laging agis ako. Saba ka diya, maoy. Kutok-kutok, yun. Unsa ka? Virgin? Kay kutok-kutok, yun. Basta kay mauna na. Og sa dili madugay. Dadon na ako din sa ato si Jonas. Ako kaha man, no? Kanus apa ka makita ni Leo ang pagigugman ako niya, no? Kung ako pa ikaw, magpatabang ka ni Dong Rico. Kay suod man na silang higala si Leo ug Rico. Husto! Si Rico, ma! Adoon ako si Rico sa ila. Mao ba day bilin? Gusto ka nga manguyab di mo si Leo? Unta, Rico. Dako kay ko gusto anak niya, uy. Leo? Oo. Sige, biya ko pa-chancing anak niya. Pero, wa mo gid niya makita, uy. Leo? O, lagi. Saan na di mo likan eh. Ay, kabala ka. Tabanga di ka. Pero doon na lang ko ipangayoon ni mong kondisyon, ha? Unsa man na, Rico? Ha? Hoy, Rico. Naunsa ka, uy. Imo man kung gitutukan na akong boobs. Unya, ako nasang dapit sa ubos. Lami, agin mo dahil. Lami, juga ka. Kuyo rin na sa tani, ha? Maglakaw sa atas kawas. Mag-unsa man tas kawas? Turiki ang buhay. Hoy, buyag! Dili ginoon ko, no? Si Leo, siya lang ang gitaganaan ko sa akong kaputli. Busa, sige na, Rico. Tabangi ko ba nga manguyab na ko si Leo? Sige na, Rico. Sige, tabang nga ka nga manguyab ni Leo, pero sa di pa siya manguyab ni mo, kita sa uyab, ha? Di juga mong bahay mong turikit ang duha day. Ay ako, gamay ni pero burabarin na, tuyok ni Slaw. Sama. Okay, bueno, tabangi ko nga magkauyab mi si Leo. Kung magkauyab mi, ihatag ko nimo ang gusto mo. Ha? Pero, si Leo gyud ang una kong tugyanan sa akong kaputli. Si Leo gyud, Rico. Unsa? Mamisita ni Leo? Uy, tinuod ka na? Oo, ma. Jonas, og kung magkauyab na gani mi, magpakasal dayon mi. Og mukuyog na ko niya nga to sa ila. Dili ko magdugay din sa ato, ma, uy. Kay kana si Jonas, magsiki lagi nagpanutok na ko. Oy. Labi na og magsulob kog nipis nga si Nina, ma. Na, hapit na lang gid mulugwa ang mata ni Jonas kay magtutok na ko. Bilin sa doy. Sagdi na lang guday para pagtutok ang imabagi ng ihikaw nako. Nala, sige, day. Kung magkauyab man gani mo ni Leo, ako din siyang ingnon nga magpakasal mo aron makatilaw ka na og langit. Tana dong Jonas na. Ta.
kwarto ta na, ano di ka magsigtutok sa mga anak to, jakon ta kamaya dong. Sige lang ga. Kanang, pwede, muuna ka. Ay, isulti pa kong bilin. Oo, sige, muna na lang ko. Pero pagdugay di alangga ha. Kaya giganahan na pahiya ko. Sunod tayo na ako langga ha. Sige, day. Sige, day. Debilin. Aris ako, day, ha? Tuljakon sana ko si mama ni mo. Ikaw mong tatay akong gustong tuljakon, day. Lakaw na dito, oy, Jonas. Nagpaabot ni mos mama. Sige, biya kagtutok na ako. Mulugwa ba ng kalimutan ni mo? Sos, ninduta ka og ako'y maka-virgin ni mo, day. Igko ka sa ako, day. Kikiriyo ka. Kirig-kirig ka ng naong ni mo. Lakaw na, oy. Sige, day. Aris ako, day, ha? Kung gusto ka, karong gabi, sudlon ta kasi mong kwarto, ha? Oh, sige, suwayi. Kaigo gikas pinote. Gibait ko ba yung tandaan para ni mo, Jonas? Suwayi, binuang na ako na tabas-tabason gilagi ng lawas mong amawa ka. Patyon tagil ka kung magbinuang ka na ako. Tinuod ka, Debilin. Gisugot ako ni mo. Oh, Leo. Kay Dukay na sa kung nakagusto ni mo. Mapita na sulti na beri ko na ko. Mauni ako. Og salamat kay Debilin, ha? Og, day, ugma ba? Manuroy ta? Mag-date, ha? Sure. Sige, manuroy ta, ugma. Abi ni mo, Leo. Nakagusto gyud ko ni mo. Busa andam kong ihatag ni mo ang tanan nako. Mahal ti ka, Leo. Ikaw ang dugay na nakong gipangandoy nga mahimo kong hinikugma. Og salamat. Salamat nga nakauyab na kita. Dako kayo ang akong kalipay. Day, humuta ning imo eh. Gipubusan ni mo ni, ha? Gipubusan ni mo. Leo, lamiaan na, uy. Imo ning gipubusan mo. Sukat. Kari ko makasway na gihatag ng maayo ang ako. Day, di na magbanta. Humuta, ginahilam niya na kayo. Ay, maghubo na, day ko, ha? Nakalimot ko na. Day ko. Kumbrit, humuon ko na, kumbrit. Matay, malabtikan ka, ha? Matay. Katam ko. Leo, matlok makuha na. Hinayin na to. Dali, plastar utarong, bi. Plastar utarong, ha? Para di kasakitan kayo. Karang utong daan. Sige. Utong na. Kini. Kasakitan. Agoy. Leo. Mauna. Di ko magpakasal ni mo. Kaya wa ko'y gusto ni mo. Kung nahilabdan mo di ka. Kung naturjakan di ka kadaghan. Katungol kay uyab ta. Huwag nang uyab sa ko ni mo. Kaya ikaw may dako kay gusto na ko. Huwag karoon ka natagbaw nam ko ni mo. Buwag na ta, Dilin. No. Maluoy ka, Leo. Imo na ko nakuha sa makadaghan. Busa, pakaslay ko, Leo. Sorry, Dilin. Pero may uyab ko. O siya ang tinod kong gigugma. Huwag yung gusto rin mo bisag kamay. Nagkabatiga. Musa, kalimtin ako sa higpit. Nagpakasal gyud si Leo sa una niyang uyab nga mo'y tinuod niyang gigugma. Og ako, iya na lang kong gipasagdan nga naghilak sa tumang kagoon.